Si balot may magtimbangay mga idol. Okay, wa yun naglihok no. Mga idol, mo ni ang ganap na mo karong kahaponon mga idol diri sa Women's Building. Si Kuya Andy nagtimpla lang para sa panihaponon sa atong kinondisyon nga manok. Lantawan ninyo mga idol, ito lang. Yung una na siya atiman sa inyong alaga. Akong kuhaon ang timbangan mga idol. Ha? Ang timbangan ba kuno? Ato dito? Ito adi sa kwarto. So, kuhaon na to. Kaya magtimbang na sa manok. Kaya gi-monitor mo ang timbang sa manok. Adi siya pa. Nakapadulong sa derby. So, basig maka-penalty ta mga idol. So, mo ni atong mga idol. Mo ni atong timbangan mga idol. Okay. Nagtingog man ang kwan, electric pan. Aon sa kwan. Aircon. So, narang timbangan mga idol. Kaya timbango na ang mga manok mamo. Adi siya na mo i-fight niya sa derby mga idol. Oh. So, tora. Ay, ba pwede niya? Para si Baldo nag-prepare ng pagkaon sa among kinondisyon na manok mga idol. So si Kuya Andy tawagan ko na labog na sige di ara among mga manok na kinondisyon mga idol kani siya. Ang tawa ninyo mga idol kung sa kagwapo ang among manok. Ay talisayin. Ay pula. Opo. So nagi pang bato ani mga idol. Nagi pang hambog ba. Para makatilaw po tagdaok mga idol. Magtimbang ng mga idol. Kaya ang kilo sa manok. Monitoron yun ang mga idol kay makapinalty man ta mga idol kung pag-abot dito sa sabungan mo overweight magbayad yung kag penalty ana mga idol sa sapungan. So monitoring yun ang timbang sa manok mga idol. Pumunto putang ikuan niya John Rajas kuyang pa yan muni ganap karon mga idol. So, kung may siga lagi ano deh para si balot mo ay nagpugong sa manok mga idol. Tuara mga idol yan dili na siya palihukon mga idol kay kung maglihok na di man makita ang kilo niya. Una na siya mga idol. Okay. Nice. Okay. Pagkahuman na ni mga idol, i-record po niya siya mga idol ang iyang kilo kay para ma-monitor. Na siya wing ban number para dili magkapaylo-baylo ang ilang timbang. Sakto do. Ang ikaduha. Wing ban. Ilista dahil ni diri ni Baldo. So timbango na po mga idol. Okay. Ay una na pagtimbang mga idol. Dili siya palihukon mga idol kay kung maglihok-lihok dili man makuha. Dili makuha lang iyang kilo ba, iyang timbang. Kaya ang ikaapat nga manok. Okay, listo rin ni Baldo. Si balot may magtimbangay mga idol. Okay, wa yun naglihok no? Okay. Ang atong ikalimang manok, talisayin. Okay.
19 flat. Nice move, nice move. 19 flat. Magpakaon na mga idol, magpapanihapon na sa manok. Una na ang pagpakaon mga idol. Kailangan kutsarahon para di makuha ng manok. Kailangan limpyo. Para kondisyon yun. Yun na ang pagpakaon mga idol. Kailangan sinukod ang pagkaon na ng mga idol para di mo overweight. Pagkaon na sa manok si balot mga idol. Ito ba? Yung mga idol, ang hakutan ng folding mga idol. Naghukas o grabe ka singot. So among ikuan, among ipasak ang folding. So mga idol, na-cluster na mga folding. Tulo ka folding akong isaka mga idol. Gaan raman mga idol, wala ko nagpatabang. Pero wala ko nag-video kay may mugunit sa akong video. So ako nang napasaka. Ito araw mga manok nato mga idol. Para na diri ibutang, para na sa derby, para makakuha ng tatang. Unsa naman mo? Tantawan ninyo ako mga manok na agi pangambog mga idol. So karon si Baldo mga idol, ibutangan na niya mating no para ang mga hugaw gikan sa atong manok na gipang kondisyon diha masala mga idol, masalod dili mapunta sa salog. Kay kung moadto sa salog mga idol, maglimpyo naman punta. Doble na ang trabahon. So sa pawan siya kanang panangga sa mga hugaw mga idol no. Para pagkaugma mga idol, dali ra siya limpyuhan mga idol. Mabti kasi Baldo ana mga idol. Among ipasikad ang manok mga idol para makondisyon ang mga tiil ba. Tiil sa manok kanang busog musikad. Pang derby man mga idol. So praktison gani siya mga idol. Muna ni ang pagkondisyon sa mga manok mga idol. Aka ni si Marky. Handler ni siya mga idol. Yan ang bagingon ng manok. Sige. Yan. Una na ang kuwan sa pagkuwan sa manok mga idol. Palakaw-lakaw na mga idol. Part gyapon na sa training mga idol. Sa conditioning ba. Tuwas taas nag Okay. Mga pating bro. So ingon na naon ra mga idol pag kondisyon sa manok mga idol. So si Balot mo po iya. Alisayin ang iya kang Marky pula. Para si Balot mga idol no. Hapit na mo tupong na ko mga idol. Ito dito. Ikaw sa to. Asyar ka. Ayos ko yan, Dio. So, moro to'y ganap mga idol. Oh, daghang salamat. Kay amo nang ibutang sa folding ang mga manok mga idol kay para makatulog na sila pag-ayo, makarelax na. So, babay mga idol. Taman ra dito ron. Kay ugma na pod.